Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mary Joy, hingkod ang pangidaron, taga Kandahayan, Oslob, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. High blood manggod ko, ug may lain pa mga gipamati. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mata na ma, manimba na ta. Ma, nga naman ka. May gunit manggot kasi imong gipiyong niyo imong mga mata. Jen, kalipungon ko. Ha? Ay lang unag barog maoy, lingkod lang una diha. Sandik sabi. Ang sama nagtumay na kasi magtambal. Wa pati ay. Hala siya ha. Pag giday na siya mo inom siyang maintenance. Galimta na sad ni mo ma. Paliho ko, Jen. Asa man ni magiputang? Nasa akong bag. Kuha isang kong tubig, day. Ay, di lang una tamanin baron uy. Adto palang hinon ka dito simbahan ko yapan. Sige, na, be. Ang akong tambal. Dali, ah. Anya, kumusta namang pamati ni mama? Murag mo tuyok pa man gihapon ang palibot. Ha? Jen, Ano naman katambal? Jen! Kumusta mas mama ni mo? Nay, wa ko naghapon mawayang gipati pa. Bisag ipatumanan ako tambal. Luya man gid ka, Mary Joy, eh? Hospital na lang ta ka? Ma? Manaunsa ka? maglisod ko ginhawa. Dala, pagtutan ninyo sa ospital. Ma, Jen, kalma na. Nga na ta sa ospital. paita sakita. Man siguro akong kamatyan. Gusto na makuy. Nga ganita sa ospital aron matambalan ka. Oh, niya na din imong doktor maay. Kumusta naman ka, misis? Dok, dili man gihapon maayo ang akong pamati. Naunsa di ay ko. Misis, malignant hypertension na ning gibati nimo. Unsa man na, Dok? Recorded by X Thunder Gaming. Nitaas ang akong BP. Nalipong nako og maglisod ko ginhawa. Maong gidan ako sa ospital. Og ang findings sa doktor, malignant hypertension na kuno ang akong gibati. Doon ay mga resita nga tambal, apan bisag unsa nalay akong gitumar, wa gyud mo us-us ang akong BP. Onya, Mil, magpabilisaya na lang ko. Dangop kag binisaya?
Wa man gani ka maayo sa mga tambal nga ginisita sa mga doktor. Mao gani nga abagan ta ni og binisaya. Kay wa man mo patuoring akong BP sa akong mga tambal. Basin pati ay makauyon ko sa binisaya. O ikaw, kung may mong gituan nga makaayo nimo. Sige, mangitatag mo tambal og binisaya. Nibati ka o kabalaka o kahadlok? Kinsa ba dili mabalaka og mahadlok kaning akong kahimtang manoy. Nga dili man mo patuo sa mga tambal nga akong gipangtumar ang akong gibati. Mauna na kapataas mo, BP. Ha? Unsay buot nimo ipasabot manoy? Natural nga mo taas ko na imong BP. Kaya nibati ka man o kabalaka o kahadlok. May anxiety man ka. Ha? Anxiety manoy? Oh, anxiety na. Maong minus-minus silang imong kabalaka o kahadlok. Alam na mo sa ka imong BP. Mao ba di ay manoy? Dili naman hinoon ko makatuog nga maghuna-una sa akong mga kipamati. Unsa na barong orasa? Uy, mag-alas 3 naman di ay sa kadlawon. Pero wa pa man gid ko makatuog. Wala, Joy. Nagmatapay ka. Mel, di man ko makatuog. Uy, Sa? dili ko katuog nga maghuna-una sa akong mga gipamati. Kay liman mo bang daghan na hinuon ko og gipati. Katawag ko yun. Usa man ka. Usamot ng gibati nimo. Di gani ko makatuog. Na-insomnia na ka? Ha? Nainsumya na pod ko? Nagkadaghan na hinuuning ako mga gibati nga high blood raman unta to. Karon may anxiety na hinuon ko og insomnia. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, high blood na gyud kong daan. Pero diha ka usang ni taas og maayo nga akong BP og nalipong og nagbisod ko ginhawa. Nagpa-ospital na ko. Og ang finding sa doktor kay malignant hypertension. Unsa may ipasabot ana? Grabe na. Ikaduhang pangutana, may mga gipangtumar kong tambal, apan dili man gyud moubos ang akong BP. Sayop ka ning mga tambal nga akong gipangtumar o wa ra ko makauyon. Angay ba kining ilisan? Ikatulong pangutana, nidangop ko og tambal binisaya. Pero matod ni Manoy, anxiety ko nuning maong mutaas ang akong BP. Tinuod ka ha? Og dili na sad ko makatug. Insomnia na ba kini? Ikaupat og katapusang pangutana. Usahay maghapdos sad ang akong tiyan. Hyperacidity ba kini? Unsa man say itambal ini? Unsa man say angay kong vitamins nga naa man ko'y gi-maintain para sa akong BP? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary Joy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kining akong suliran. Aniya na saba ko, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usama man ako ka psychiatrist, ug mga drug-related ng mga problema, kay usama man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining peace begins when you let go of bitterness.
Ana ko nung permita mo gunahuna nga kay lamig kay sumbagon yun kay naglagot ka ay kalimti na lang na. Mo palahos na nas bikas dunggan. Amo kay mga tao mangitag bikil bitap na believe sa sarili. Pwede gitawag na entitlement. Mga buhato nun sa uban, mga kupon ganyan kay believe ka siya, jack of all trade yun siya. Bito to'y akong natinan nga meeting, ingon tong usa ka membro sa among grupo. We need to consult a lawyer. Ingon sa tong usa nga may pagka-narcissistic. No need, kaya na to. Ang nindot mo sa tao ba, kanang may taong katigo ka mo admit sa atong limitasyon ba? No? Parehar ko dog kanang kay balo man ta mo tula og isda o mugluto. O di gyud pareha kalami ang imong niluto sa somebody nga ning graduate og culinary arts o kaning cooking. Yun na argo na, no? Kay balo ta magimog balay. Pero wala gyud ko mo sa usa ka civil engineer gyud ang mo design. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Mary Joy, 48 years old, taga Negros Oriental. Kandahayan Negros Oriental. Pero naan ni siya nagpuyo karon sa Uslob, Uslob, Cebu. Doon na nila ni Dexter Magaliano, mga D family da sa Uslob, no? Ila ni John, no? I hope nga na-enjoy mo sa inyong bakasyon. Okay? Ano to akong mga kauban na lukinaryo. Mga singer na to diya, no? Diya sa Mualbual dapit, no? Mga kwarto mga performer diyan, no? Waan ko ka-join sa atong grupo sa Handurawan kay nagkabaanaw no kabati akong tingog Dex. Medyo nang luod na tingnan ako to si Director Titing Sinisa kay wala ko pakita dito. Anyway, regards niyo dihang tanan sa Negros, no? Mo tong taga Negros nga kung gibasa tong gisuwat basta taga Grandeur Massage kung basahon ko sa ba. Ito yung mga mga Tiangco family. Si Linda, Lindo, Jima, Jili, Gini, Las Caña, diya sa Tayasan, Pinasawon, Negros, Pitalo, murag na naman rin sa ato. Okay? Mga Duran family, diya sa Dumaguete, no? Sa parinti pa ta, ha? Kay ako ba yung mama, Duran. So ako, Dr. Rene Duran Obra, may na akong ngan. Alright, so going back to our sender, si Mary Joy, nga taga Negros Oriental. Punto medical ning problema ni Mary Joy, no? Unang pangutana, high blood na gyud kung daan. Pero, dihang kausa nga nitaas ug maayo ang akong blood pressure ug nalipong ug naglisod ko ug ginhawa. Nagpa-hospital nako ug ang finding sa doktor kay malignant hypertension. Unsa may pasabot ani? Grabe na ni. Well, kining malignant hypertension na Mary Joy, kuan ni siya, kinanglan na siya emergency, no? Life threatening ni siya, mamatay ka ni og dili ka madali og sa hospital. But pasabot ani ang imong blood pressure, taas gyud kayo, 200/100, 180/120, kay maka-cause ni siya og sudden or kanang immediate damage sa among mga vital organs, no? O magkuan ka ni, uban na ni magkurug-kurug, murag manay gitawag na tog na stroke, no? Ang pananaw mo blurred, unya mag-chest pain, mag-palpitation, daghang mga simptoma, no? So meaning to say, grabe na ang imong hypertension, taas ang gyud kayo. Dili ko maulaw mo share ninyo, naka-experience ko ani ha, pasyente ko. Nagbilar me, namatay, pagkamatay sa kong mother, pila ka gabi nga wa ko ito, mo ito nga, plus the emotional side of it, ning taas akong blood pressure. So, mo na, nag-experience ko ning imong kuan Mary Joy, pwede murag maglutaw sa hangin. So, life-threatening ni. Huwag di madali, makuan ka, mapirdi ka, ha? Because mubigay man ang imong mga vital organs. Ikaduhang pangutana, kay may mga gipatumar kong tambal, pandili man yun maubos ang akong blood pressure. Sayop ka ha ning mga tambal nga akong gipatumar o wala makauyon. Angay ba ning ilisan? Depende sa imong attending doctor, no? You do not expect that everything will be okay the following day. Kung high blood ka, nga magsilang gihapon ka diha, kaon og mga unsa naman lang diha, nakay problema sa imong kidney, whatever. So, di gid siya inog makuha. The root cause
48 man kano. So naay root cause ani ang hinungdan ani hormonal usahay sa mga babae o naay kidney problem. So ako may duman nga mga anti-hypertensive medication nga mahatag mga beta blocker like propranolol o mga diuretics like thiazides. Common na sa mga medical mission. Ha? Ako nagsige kong prescriber na itong medical mission media sa sugod modernity pertindagan ng amlodipine, pilodipine or Plendil, losartan, mga na mga anti-hypertensive medication. But you need to consult your attending psychologist sa close monitoring sa imong problema or solusyon sa imong problema. Ayo pagtuo nga diha dayon ma-okay din kay nang kaugma. Dili man ka angay ilisan pero i-adjust ang dosage o magbantay ka sa imong activities of daily living. Dili ka exposed sa mga mga hinungdan nganong naamang kay malignant hypertension. Sunod nga pangutana, dinagop ni dangop ko og tambal nga binisaya ang site kuno ni maong mutaas ang akong blood pressure. Tinod ka ha, og di nasab ko makatulog. Insomnia ba ni? Okay. Pero insomnia, dili na diagnosis. Insomnia is a medical term which means dili makatulog or dili makamintain og tulog. So, kung nag-adangop ka binisaya, dili lang po ko mo comment negative ani mga binisaya kay kanang mga tao sa bukid na magipon sila mga pamaagi pagkontrol mga kalibanga, hypertension, labad sa ila po na. Pero ako, medical doctor mo ko, nga akong orientation, medical, no? Kung ang anxiety atong hinungdan, daghang kay itong mga psychosomatic signs and symptoms nga mahitabo kung anxious ka. Mutaas imong blood pressure, yes. Mo chest pain ka, mo lisod kag pagginhawa, magpalpitate ng imong kuan, ang imong pananaw ma-blurred, usahay na kay facial drop, murabag nakuan ka, naghemiplegia. No na yung mga simptoma sa neurological nga symptom. Grabe ang sakit sa imong ulo. Severe headache. So these are mga signs and symptoms of mga people nga under stress or anxious, no? Mao niya akong bread and butter. kaya test may ako, nagagayo ko mga pasyente nga insomnia, labad ang ulo, di katog, wa kabayad sa whatever bayron nonon or dakpuno na kay nadakpan nga illegal nga gibuhat, no? So secondary to drug use, daghang kay mga problema. So this can, whatever discomfort or uncomfortable situation nga naka, this can increase your blood pressure. Sunod nga pangutana, usahay hyperacidity ba ni? Unsa may kay tambal ani? Unsa man say angay kung vitamins nga naamang ko'y gimintin para sa akong BP? Walay relasyon ng imong gimintin sa BP paghapdo sa imong tiyan. Dili vitamins ang imong imnon. Kundi mo kaon ka. Walay vitamins ni man na magkatambok, supplementary lang na siya. Ang problema, ang main solusyon na yung gigot ni sakit imong tiyan, isudlan ng imong tiyan. Bisag wagoy, sudan nga, nindot, bisag crispy pata lang. Ulitson lang. Pitaw, mga medya man tanaw, pero kini nga atong tiyan, mangod, this is not under our voluntary control. Whether we like it or not, magsige ni galing atong tiyan. So, di ba kayo, ayaw sa galing dahil, kapag kapadiod to. Sudlan ko di mong tiyan, bisag whatever available dahil, bisag kaya dili lang ka allergy, dili maayo nga pagkaon nga na kay bad experience, okay ra, mas mahiro yun. Preferably mga green leafy vegetables, no? So, mayroon ka nga acidity, yes, hyperacidity na siya. Kung walay sulod imong tiyan, magsige galing, other than hyperacidity, magka-ulcer na siya, mag-bleeding, dako na kayong problema. So, kaon yun, Mary Joy, bisan og kanang dili kayo nindot at sudan. Unya, kanang imong malignant hypertension, you do something about it. Katong ipahingalan na kung mga tambal na ara na siya sa butika, but with the guidance sa imong doktor, preferably cardiologist, ang amlodipine, pilodipine, losartan, na ara na di available na siya. Alright, di ba ka di siya mahal? Makakuan ra gini siya, ma-afford ra. Okay, so now nakasabot ka sa speaker ni Mary Joy yung ato sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, nasal ko, or manamilit na sa ko kaninyo. Until the next time, Dr. Rene Obrani, magkita-kita na sa ta. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o mayong